patay na. Murag makuha na lang ko tong glide bay. La, wala na glide ay napay. Putang ina kulang. Kapit na. Upat na lang kulang. Upat na lang kulang. Oh, galing na kasi ugipit wa gyud. Bago na biya ko. Upok, koy. Bahala ka diya. Ha? Hindi ako kumog dipon. Ay, no, lama kay napa ko. Ay, sige. Ayaw. Magbut-but, makamar mo ka. Poy! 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 Anak ka, Poy. Ako na to, Poy. Itong Rose. Itong na yung mga seat ba? May magong ginadulaan nga na yung seat good? Oh? Oh. Ah, mali ay. Rose man amo ang kailangan, di man Gmail.
Bar. Teddy bear. Gani. Ilay, di man maigo, malapos naman. Kaya na po yung mga shit. Gani. Hindi ka tunay na Mondragon kasi nirapist ang mama mo. Kaya you do not is the liar is my fate. Ikuan na ko daan, i-advent na ko daan para ma-chat na lang ko ang kuan. Oh. Silencer. Bulit, bigtan ko yan. Sniper buka? Sniper ang duay? Mauna gid ni. Ah! Thank you. O dara, imo na lang pud niyo, maluoy ko eh. Sniper. Ang bububo nyo mga putang ina nyo. Time set ako ah. Time set ya. Ka tunay na dragon. Rapist ang mama mo. Gaya niya makatira na. Nita pa ko kwanti nga compensator. Level 3.
Dali ra gyud ay magkuano mag is no basta eggs ang ganun. Sipra dia. Ay, terus building mo. Dulay, yan ako. Hindi na akong gabi, bakit lamig at trust talk sa kalaban. Sabay footwork is northeast. Nah, kuan tao building ko pula. Naka Ala! Ala! Ayaw, kipul. nasa building kayo nasaka na. Jadi tira-tira, mahalong aja po na daw. Gusto naka-silence ka, kay doon ra kay ka. Bag na ko sa bahingan na. Okay, may nga po na. Wag yung tangalan yun. Daw nang isa-isa ra. Gamit mo laging healer lagi. Hindi magamit lang ko healer oh, nag-healer mo ko. Gamit. Nanako dali. Bro, Baba, nasa baba. dahil nasaka na ito. Bro, ako namatay. Saka na yun. Ayaw, shotgun na, lugi ta. Ikot. Wala ko kuan ba? Rifle ginagawa. Up. Healer. Wala, isa na yung balik. Huwag lang daw sa rifle, 600. 600. Hindi, baka tumikas pa. Maria sa bala ba ito? 139? Wala. First aid lagi dia ko. Nasyon na to na, healer to. Gaya, wala Lord. Ay, yawa. Ay, killer. Gago, mamatay ako. Utagi na.
Dahil ko kumpi ha, kumpi ako, kumpi. Dahil ko kumpi king sa kwan. Yo, daganag times ito eh. Yo, dua ka book times 8, putang ina. Wala. Kaya nakabuha mo dito. Wak je ko'y kumpi bay. Karag kayo. Ika. Ay, napastay dali oh. Yo, wadaganag tayo dito na eh. Ana, sige na ng bariyera na ron. Wala, kuha naman ito buto no. Kuha dahil itong kanina itong pang-drop na ako. Visit eh. Gam, nanay kumpin eh. Ako na eh. Yawa eh, bakit? Visit. Ay lang dahil kuha nila. Napaw. 105. Ito na niyang baka. Nasa kwan ha? Kanyo, dalaw. Kahoy. Wala na sa 105. Lima na lang no? Wala sakyanan dyan no? Nangyarasyon na niya eh. Wala na sakyanan dyan no? Ay napat ang sakyanan. Itong sakyanan na to. Rasyon na to. Wak, lugaya ang kawas eh. Tara ko, bako. Laog na. Mahila ko. Akyo ka. Pare to, gago. Utang ina, wala yun. Wag gyud kumpi atong kanadaha to. Balik kaya ta dito kay. Bantay dito na car dito. Blue house. Oh, south. Kana ka.
Gago, tara oh. Wait lang, kung tama ba to? Bra, likod. Lah. Naka-silence eh. Ay, magpahinga nun. Papahinga dito na. Throw. Tangina. Throw. Nasa kawin. Kawin doon. Lagi. Ano ko dito sa hunggigan? Wala. Ano, draw? Wala kami. Lagi ni dagan. Diyan may gikan ganina. Di mo mo to. Dog na adre oh. Gusto ko ano, lagi dito lagi nakita na ko ni dagan. Wala, naka-silence man. Oh, yawa. Namay magtira-tira sa kuha ba? Lagi. So, dili ka pa kita na kong live. Nara, nagkar. Nagani. Tago lang, King. Or healer, unsa ba? Kailan ka rin, kinagira sila. Inaabante na dali sa kuha. Sa baba, baba. Oh, nalagi dito sa ginaikon lagi. Wala dito. Dagan pa ulo. Sa research ay lalagyan natin sa research ba? Nani diri siguro sa building sa taas o sa ba? Wala rabi ako'y kuan bay buisit. Kumpi. Buwak ng helmet mo yaw, 4 isa. Mapalagi wata ni awa dito King. Yawa kayo nun, yung tingog. Makakunat ni yawa kayo. Laka. Ha? 195 kuno. Daganan niya, healer siya. Agyo ka. Palod. 195. Hang 195 ka. South 195. Wala man diri. Kung ba kini ang Ay, tora. Bugo ka! Pakyo! Bugo kag mama, yawa ka! Ala, kumpiyansa. katulad lang natin yung katulad nasa Blue House ko. Ay yawa to. Mura lang to nasa Blue House. Gago, duwo to duwo. Kana. Asa? Sulod lang tagamay. Mo. Wala biya ko'y pumpi may karag. Ay, tora. May tao dito. Hindi ta kay namta sa bilog.
Wa man gud kay kumpi bay. La, dili ra taking. Silip yung blue house. Wala. Nara ko dali oh. No, mo lagi tingnan lagi dito, tingnan dito blue house. Uy, good. Nasa to ang nasa to ang bilog. Hindam na ko daw gilir bay. Basta yan. Ito 55 baka ito 55. Oh gani. Naka ko dali oh. Tawas mo rin bariyan. Naranas sa Chikumbos ba? Gay nato dali gani no nagka. Tikas ba? Nara ginadya ko kanang mga balay diya. Gawas na mga putang ina nyo. Na kayo makitaan din sa tagilid nito. Gago supply man na. Di yun sila manggawas, iso yun. Wala na nagkaro. Tulod na sila. Ang dami lang mga ilir. Bakit gilid? Hilar na gani ko. Wala yung isla. Wala ni gawas. Tura. Ayun mo dali sa kuha. Ay la gawas ka. Ay la gawas. Tuloy lang tuloy lang. Hilar lang gago. Hilar lang yung itirat. Burot. Putang ina, bobo. Putang ina nyo, naka-live tayo, putang ina. Ay, sa mag-load na ko. Naka-live ni, gago, bugo ka, yawa ka. Gago gilir sa kanan bay, turbo good. Turbo yung sa kanan na bay, kitura mo gilir. Gago, gago, abi kinog, namatay to sila sa hilir. Pag